Nanumpa ang mga pulis, sundalo, Coast Guard, DILG ug ubang security sector sa usa ka solidarity pledge aron himuong hapsay, patas ug masaligan nga resulta sa 2025 midterm elections. Dayon, usa ka Solidarity Pact ang gipirmahan nga gipanguluhan ni Attorney Michael Abbas, ang direktor sa Comelec 11. Hiniusa ang ilang misyon nga bantayan ang mga botante nga luwas nga moadto sa mga polling places. Today, we stand as one with the Commission on Elections commitment to ensure a fair and inclusive manner and in accordance with the rule of law. The Philippine National Police shares the same obligation and responsibility. We are grateful for the trust and public confidence. This significant gathering symbolizes solidarity for a peaceful election. Gilusad usab sa PRO-11 ang 100 days simultaneous operational activities sa PNP. Tumong niini nga mas mahimong lig-on ang preparasyon sa maabot kay piniliay karong Mayo 2025 ug ang Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao kon barang parliamentary elections. Our collaboration is essential in fostering a secure and orderly election environment, mitigating potential threats and preventing electoral violence, fraud, and other irregularities. The solidarity signing symbolizes unity, accountability, and proactive governance. It highlights the importance of multi-sectoral cooperation in maintaining public trust in the electoral system. Subay niini, pinaagi sa iniusang paningkamot sa mga stakeholders, pagsiguro sa proteksyon o patas ng pagpatuman sa mga balaod, gitinguha nga himuong hapsay o patas ang eleksyon. Sa launching sa 100 days na operational activity, di-mark lang namo na ang ang 100 days before sa election period, and then di-monitor namo ang mga different activities in terms sa mga crime prevention, mga security, monitoring, o sa mga landagan na mga tao or official. And then, para mag-good, ma-ensure na mo na mamahimong fair, honest, credible, and successful ang paghahimuong 2025 national and one election. Gipakita usab sa Comelec 11 ang electoral procedures kung unsaon pagbotar gamit ang automated counting machine. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!